Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungor karon. Ani usab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Diyang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga mga panghinaot kaninyo nga unta karon nining tungora na nakamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan o nakamo sa kabaskog sa panglawas para mahimong punan magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod ganato ngadto sa kalawasan nga gitudlo ni Master ganamo padayon sa mga among gitudlo kaninyo. O nining tungura karon among mga painiton nga mga pangamusta sa tanan nga magkaigsonan sa nagakalain-laing dapit labi na sa mga chapter president. Kumusta ka ninyo? Din nagaangkon kamo sa radio station para madungog atong programa. O sa pagpahinumdom nga ang atong obligasyon may tungod sa pagpanglikom no para sa PBCM Palace Reconstruction. O nini karong tungora magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kiniusap niyo igsoon, Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsonan. Katambayayong nausap ninyo karon ni atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug kauban pwede nato karon sa studio atong kauban nga ministro o ebanghelista, Brother Mario Warlito Chabet. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta ka ninyo mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw? Aniya karon ang inyong alagad, ebanghelista Edmar Libres. Inyong makauban ni ining programa sa PBCM, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og aron sa dili paglangan, ihatag ko pa kamo sa kauban nga ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpatuloy ng usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, makiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsonan sa inyong pagpatalinghog nining 36 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa PBCM, adunay matag-adlong Sabado o aduna usab matag-adlong Domingo sa inyong pagpatalingo. O kumusta karon sa inyong pagsunod o pagpaminaw nining takna sa radio, sa pagtanaw sa Facebook, kumusta ka ninyong tanan mga igalag mga kaigsonan. O sa tanan nga mga membro sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang Marso 10, Agosto 19 o ang Disyembre 29 busa giawag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayona. Kumusta sa atong mga suking tigpaminawan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa mabati ninyo matag-adlaw nga Domingo dinhi sa RPN DXKO Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang taknas gaponon o adunay pagsubli nini sa matag-adlaw Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 2:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook, makita usab gini sa YouTube, ingon man makita gini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga kaigsuonan ug tigpaminawan dinis Dipolog City ang atong programa mabati ninyo kami dinhi nining maong sibiyan sa RPN DXKD Radyo Ronda matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion live sa Facebook makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag-adlaw Sabado sa inyong pagpataling og duha ka hugna kini mga kaigsuonan dinhi sa Power Radio. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas kapunon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang taknas kagabion live yapon sa Facebook. O gitagaan kini kinabuhi sa atong kauban nga ministro ebanghelista Brother David Rizaba. O usab ang naghatag sponsor nini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin gabamligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental.
Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinis Kidapawan City. Ang atong programa mabanti dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio. Matag adlaw nga Domingo makigsunan sa inyong pagpataling og alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. O kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw Domingo dinhi sa Bay Radio Waikurat FM. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA. Matag adlaw Domingo duha ka hugna kini unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live sa Facebook. O gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghilista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa gaponon live gyapon sa Facebook o gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio. Matag adlaw Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gaponon o live yapon sa Facebook. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa atong igsuon, Brother Nicodemus, Nicky Hermias. Kumusta kanimo Brad Nick? Og ato usab gipangumusta no ang atong igsuon nga na dinhi sa Coachella Chris, Upper Comera, Australia. Kumusta kanimo Sister Ana Maria N. Knudsen, PBC member. Og usab ang ato pong igsuon nga na dinhi sa B2L11 Junior Housing Santo Niño, Binyan City, 2024, Laguna. Atong gipangumusta si Brother Orencio Ayag, BBC member. Kumusta kanimo, Brad Orencio? Ug usab ato pong gipangumusta ang Larry A. Canillo and Lilia P. Canillo. Kauban silang mga anak, no? Makita ninyo sa screen mga kigsunan. Kung nagalantaw ka mo sa tong video, kumusta ka ninyo, Canillo family. Ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie, mao kini 0917-811-8882. Ug usab i-display po nato ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa atong video mga kigsunan, makita ninyo ang atong bagong basahon. Ug usab ang uban para itong mga basahon, busa kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. O alang sa mga kaigsunan nga mga membros PBC ug sa mga suging tigpaminawan nga kining kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia. Ug lantaw kamo sa atong Facebook live makita ninyo yung hulagway tanawa lang. Ayaw na ninyo kini pagtuohi kay gitagak o gi-expel na kini sa PBCM. Ug kun aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Ug karon sa pag-isikot sa tema mga higalag mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong higayon na, Brad Edmar, Brad Dever, Brad Ron, ang atong pag-isgutan karon mo kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Aninog Hilde may tungod sa bautismo. Part 2, series sa part 1 nga atong isgutan. Pero sa dili pa nato isgutan kining atong pagtubag nini karon. Panghigalang Efren Aninog Hilde nukad diri sa pagpangutanan niya sa Sure FM station diri sa Surigao City. Ato sang pangamustahon ang mga nabinbin nga nagapangutana karon kanato Brad Dever, ilabi na siya nga naguna para pod nga makatagad sila nga kinahanglan sundan lamang nila kay pagkatapos sa pagtubag nini sa ila na unya na pod nga parte o sa maong pagpangutanan nila.
Okay, atong pagabasahon rin ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Mao kini unang-una si Efren Anino Gohilde, mao kini atong hatagan karon sa mga pagtubag. Ikaduha si Boy Ortiga, ang ikatulo si Rigor S. Aled Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ang ikaapat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta kaninyo mga kaigalaan? Okay no, sa atong gipakita nga pagtagad bisan tuod og mga nahimong alias ninyo kining maong pangalan ninyo, dili na namo na importante. O ang amo alang gi after diha sa inyong pangutana, sanglit ka ng pangutana, makahatag usab ka na og katin-awan alang sa uban usab nga kung naa sila na nang hunaw-na pero kamo lang ang nakahimo pa sa pagpangutana. O garon para sa atong katuyuan nga nadugangan atong radio station, Brad Deber, atong ipakita Brad Deber nga mao ni ang updated lugar nga bag-o nga nagbukas kita og radio station para ma-aware ang makaigsuonan nato og ang uban nga tigpamati nga makahimo sila sa kasayuran nga naay nanggawas atoa nga nagpaaron-aron nga may kamaturan pero di ay mga kawatan sa pagpamatuon sama sa isgutan na nato nga padim nga sila ang nagtukod si Danilo Nakwa, primarily ang founder si Hermoines Macarayo nga kauban nato nga ministro kanhi. No atong i-display ang atong ebidensya gid nga dinhi gid ta sa Tagum City, Davao del Norte. Makita na to no, dinhi pod kita nakawali dinhi sa DXDN. Makita nga atong hulagway, din kita nagpa-picture kita sa maong dapit. Ubay-ubay tang nangadto diri sa DXDN. Kauban sa atong mga ministro, ug mga ebanghelista ug mga PBCI members ug chapter presidents. Dugang pa, ebidensya gyapon nato, nagpa-picture ta nasa sulod sa studio ug usab sa gawas pa usab sa mao nga istasyon dinhi sa DXDN. Ug ato pong idugang ang atong pagbisita dinhi sa Tagum branch dinhi sa Davao uban sa ato ang mga chapter presidents ug usab sa chapter president sa mao dinhi nga branch ug usab ang iyang vice ug mga PBCI members. Gikahibalag gyapon nato dinhi sa pagbisita nato sa mao nga branch red. Okay no niya ang atong gikatingad-an, balikan nato tong atong picture diri sa DXDN no nga nagsugod ta ni ana sa atong pagwali. Nakamarka diya sa atong likod ang DXDN. Noon sa ba nga ang atong giundangan sa Brad Ron, Brad Deber, Brad Edmar sa pagpadayon sa iyang mga sulti nga kinabuang atong tubagon. Giundangan kuno nato siya niya gikugihan pati pa ang atong Bistis Amerikana, iya gipasabot nga wa ta makausab. Unya nagpasumaw-sumaw kuno ta nga dito sa DXDN kay wa naman kuno ta mag-Amerikana. Mao ni iyang gikatingad-an og iya pang gipasabot nga siya kuno'y atong giawatan kay abi kay wa naman siya mag-Amerikana. Kini ni ang mapoy atong gihimo. Na kung siya atong giawatan di idulo din nato ba man kita lalis nga ikaw maday ang giidulo namo. Para mapamatian ang kinatibukan higalang Efren Anino Gohilde ato sa gitaga-agap kay para matagad sa namo ni dayon ang imong pangutana niya atong patalinghugan ug atong pamation ang iyang mga gipangsulti-sulti. Rone, oy, tanawa ra gani ni karon? Tanawa ra. Ning bulan sa Agosto 2025. Pizza G's ning bulana. Di na sila nagwali karon, tuwa na dito, nagkuha man na. Ang background sa ilang giwalihan, DXDN. Wala na sila maghisgot sa akong ngalan. O wala na sab sila magsanina og Amerikana. Natingala ta. Karon lang bulana, karon pizza, wa na mag-Amerikana. Ipulaan na tingali na sila pagsulob sa Amerikana. Nga naman, kay ang pag-Amerikana nila ni atong tuig 2020, kay mao mangyud to, kay ang unang nag-Amerikana ako.
Busa pagkakita ni Cesar Patio nga nag-Amerikana ko, iyang gisugyutan sila nga mag-Amerikana. Busa nag-Amerikana sila si Loloy, basta tanan sila dito nga Amerikana hasta si Cesar. Karon, kaya naman ko mag-Amerikana. Si Cesar naman, wala na sa din siya mag-Amerikana. Karon, wala na sab sila nag-Amerikana. Tiin sila nagwali dito sa DXDN sa Tagum City. Pero ang tinuod, nara na sila, og di ko masayop ha, di lang ko masayop. Kaya leso man sa kahit ako yun ang inon nga, dito yun na sila sa Tagum. Kaya ang tanan nilang wali, gipanghatod ang ilang record. Bisan dinis diwaili. Wala na sila mag-Amerikana. Kaya katong ilang Amerikana, ha? Gikan pagsugod sa 2020, wagod mag-usap-usap ang kolor. Permanenteng kolor. Muna nga, gilayaan na tingali sila pagsulob sa Amerikana, kaya mauramang klora. Yan, pagkakita nila nga, wa naman ko mag-Amerikana, hasta ni Cesar, wa na saan mag-Amerikana. Ha? Usa karong pizza cheese nimbulan sa Agosto, wala na sab sila maghisgot sa kungalan. Anong dili naman mo maghisgot doon Debre Saba. Tuo siguro siya ato isang giidulo kay parte des pagpamisti Amerikana. Sa una kuno nga nag-Amerikana siya dito mo kuno ni awat ni Reverend. Kay si Cesar mo kuno nagsugiro lagi. O niya niabot ang panahon nga ana pud kuno siya mag-Amerikana, so niawat-awat pud kuno tang wa ta mag-Amerikana. Niya ingon siya, wa ko masayo pa basin. Kano sa pagug ka nahusto sa dihang gi-expel ka sa PBCM Mr. Valencia. Always kang sayop. Kanang paginguni mo nga ug wa ko masayop narada siya nagwali wa na didto. Sayop na ka. Sa background pa lang daan rin, gipakita na to ang building sa Sibihan sa DXDN. Murag yang ipapamukha sa tao ba nga nagbuhat-buhat tag background sa likod pero kaya gibasyan kada kuno nato wali ilabay man kuno sa uban nga mga dapit tinobita na. Pero ang atong pag-adto diri pag round up dala bisita sa maong branch. Unya ang gikatingad-an kay imbis unta to yang buhaton nga pagsulti, wala na to siya tanduga pero siya gay magtandong. Ikaduha niingon din siya nga mura bagyang ipasabot nga way ilis-ilis og Amerikana kay wa kuno ta kausab. Loya pod. Wa kausab kuno sa Amerikana kay gipulan na tingay kuno kay maoraman. Lagi kang kuno 2020 batong yang gingon nga maoraman kunong kulura sa tong Amerikana. Kawa pag yun mo hinungdan nga, wala kailain nga isyo Mr. Valencia? Ya, pag yun, Ron, dapat nga, tungod kay, kung tinuod ni siya nga ministro yun, nga pupunggit siya kay manaway rin siya na to, dapat ba dili ka magsulti niya na. Kaya katawhan sa Diyos, ang pagtudlo, bisan pa sa panon kang Kristo, kinahanglan dili ka magtan-aw sa kapobrehon sa tao kung pobre man o galit siya mong tan-aw kay wa goy ikapalit. Pero nahibawa ka, ikaw na kay sakyanan, kami na apoy sakyanan. Amerikana na lay dili mapalit. Di mapalit. Si Brad Ronnie ni kung tindahan nga ligid, napod kay sakyanan, napod siya sakyanan, pero kay baligya nga ligid. Pagkauwaw ko naman Mr. Valencia. Na siya nakapalit og ligid para ibaligya, Amerikana di kapalit. Yun sa kuna nimo kuan na po lugar imong isip niya. Una-una pa kayo Mr. Valencia, pagkauwaw ko naman sa imong kagulingon. Na sa Biblia ba doon, gitinaw ba atong extra nga ang katawan sa Dios muli ba og biste? Dili Reverend. Munang di ka tinuod nga katawon na sa Dios Mr. Valencia. Ha, basahon ako Reverend din Santiago, kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto 4. Aminaw Mr. Valencia. Hinawayon kamong dako wa sa lugar. Mga igsoon ko ayaw kamo pagpakitag mga pagpilig mga tao samtang magahupot kamo sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ang Ginoo sa himaya. Kay kun adunay mosulod sa inyong tigom nga usa ka tawo nga may mga singsing nga bulawan og nagasapot siyag maanindot nga biste og mosulod usab ang usa ka tawo nga nagasapot og sinina nga sanot og kamo motagad kaniya nga maanindot og biste og mingon kaniya. Ari ka diri lingkod sa maayong dapit. Samtang sa taong kabos, katong nagsulob og sanot nga sinina, ingnon nimo sa taong kabos moingon kamo, oy pagtindog o lingkod diha sa salog. Dili ba may pinalabi kamo sa inyong taliwala og nangahimo kamong mga maghuhukom
nga may mga huna-hunang dautan. Unsay bot namang ipasabot nga gibasa kini mga kahigala. Ilabi na kanimo higalang April anino og Hilde nga hatag mi og extra sa pagtubag. Tungod kay kung kining tao nga sanot og biste, wa gid siya ikapalit og biste nga anindot. Og ba pa katong ni sulod nga disingsing na ibulawan kay dato lagi unya nag-Amerika na to. Gipili lugar sa mong tao nga ikaw kay nag-Amerika na man ka diri ka. Ang tambag sa gipakita sa prinsipyo sa atong Ginoong Jesucristo nga nag-ingon mga igsoon kun kamo magpakitag mga pagpilig mga tao samtang naghupot kamo sa pagtuo ngadto sa atong Ginoong Jesucristo ang Ginoo say maya nagkupot kuno ka og pagpilig tao. Dili di ka pagpili og tao. Kung ang nakaona nakasulod siya pero ang iyang gibiste sa pagsulod sa maong balay maayong biste nag-Amerika na o nagbarong ba gipalingkod nimo sa mga lingkuranan unya ang tao nga sanot gusto sa Dios nga sa gipalingkod nimo nga maigbiste mo puy ang lingkuran tungod lang kay wa siya ikaabot o nakita nimo nga di maay ang biste ning ka nga di lang ka sa salog lingkod og pagtindog ra di ba nagpili kuno kag mga tao usa di man na tinan-awan sa tao sa Dios nga nung nakaabot man ka. Kung pananglitan pobre me, wala ika-afford taman ra gyud sa usa ka Amerikana. Mao na ang katumbas sa sanot. O nakita nato na wa man kunoy usab-usab na ang mga katawhan sa Dios nga nakita nga nagsunod sa kordero. Unsa ba ang ilang biste Brad Deber nga gibiste sa mga nagsunod sa Kordero nga ang Kordero mo si Kristo kay mabasa man na sa Juan 1:29 nga si Kristo Kordero. Pila ba ang nagsunod sa atong Ginoong Jesucristo unya unsa ba ilang gibiste Brad Deber? Niya ato pagabasahon red sa Pinadayag City bersikulo 9 mao kini ang atong nakapahayag nga mabasa. Tapos niini mitanaw ako og aniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap. So daghan dakong panon sa katawhan nga walay makaihap gikan sa tanang kanasuran gikan sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan nga sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob ug maputi ug tag-as nga mga biste sumuoni ang gipangsulob di ay sa mga giingon diri katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap na nagsulob og maputi og tag-as nga mga biste. Daw be kay mao man toy ilang uniforme puti man. Wa puti laba-laba na. Permi man puti. Wa puti sila ikapalit kay permi man to puti kay balaod man sa Dios nga kini mga nagsunod puti. Unsa ba na nimo pagpanabot oy? Hambugiro ra kay ni Sir Reverend. Granting na to nga daghan kay kag mga Amerikana diha na light color, ha? Pero ang imong pagpamatuod baliko unsa man ang imong ka anindot tanawon porma diha pero baliko man imong pagpamatuod. Hiwi bradod. Sa dihang ebanghelyo master ingon ki tarongan ang imong balay ki kay wa man na tarong. Mao to nga siya ki sa pagtuo niya nga ang iyang balay hiwi iyang pagkabuntag na sayo iya gyud ang giatuan ang panday gipasukod. Nya unsaon man nga kuan nga tarong man ang kuan balay master wala man wa man siya kasabot unsang balay ang gipasabot nga ang iya mo tatong paugalingong kuan lawas ang gipasabot. Hiwi. Hiwi, baliko or hiwi. Wa pay siguro og ginindutan ba ang mga tao sa maong Amerikana kay madahig man sa sinultihan. Pero sultihan ta kami sa Valencia dili pagpaghambog kanang imong mga gipangpalit din ng Amerikana. Di ba din mo na mapalit og tuyo na mo? Ha? Kaway ulaw nimo. Murag di man tete makapalit bradron. Siya ay pasultihon kay tanaw ko na wa ko masayo pa niya nang komentaryo ka wa may mag-Amerikana kabalo ka ba nga sa pag-open sa DXDN wala mi masayod nga live streaming di ay. Among kaugalingon nga pagpaningkamot nga makuhaan sa Facebook pinagi sa among mga cellphone mo nang wa may mag-Amerikana pero dili la ingon nga niundang mi kay niawat minimo kay wa na ka mag-Amerikana pagkauwaw sa imong sinabtan kay og siya man di ang giidolo giawat na ba man pud di ta maghurot pag pangkalo pag magwali kay kana magkalo siya pud may ta atong idolo di magkalo pud ta o nya mag-Amerikana pud ta nga magkalo. Speaking idolo di unta ka namo labat bahon dinis ire Na karon hapo-hapon unta namo ang imong kaugalingon kay
idulogod. Mahawa ta sa atong giiduluhan, brother. Balik ta sa atong gisgutan nga tema no nga ang pagtubag sa pangutana ni Efren Anino Guhildi may tungod sa bautismo part 2 series sa part 1 atong gipadayon lugar Brad Ron, Brad Deber, Brad Edmar. Pero para makita atong i-display Brad Deber ang kinatibukan sa pangutana sa atong pagatubagon garon. Okay, atong i-display sa screen mo kini ang pangutanan ni Efren Anino Guhildi. Makita niyo sa screen mga kaigsunan ug mga kahigalaan dinhi man ni siya nag-comment rib sa atong walis sa Tandag, Surigao del Sur dinhi sa Sure FM. Dayon atong gi-enlarge no para maklaro pa gyud. Mao kini iyang pangutana, dayon atong gi-separate rib, gi-by numbers na to. Mao kini unang-una niya dining pangutana, mangutana ko kani nga religion wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ikaduha, og unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ug ang ikatulo, tulog bautismo, plural name o common noun? Sa atong nakita nga may tuod siyang pangutana nga kini ba daw nga atong reliyon wala ba kuno tay gikulangan o gidugangan sa atong pagpanudlo kining sistema sa atong reliyon. Natubag naman nato ni ang mga porsyon ini o labi na sa gisgutan nga usa ba kita ka nagatuo sa Trinity o Trinitarian ba ta atong natubag niya kita sa gisgutan niya nga tulog bautismo pero ang iyang ipasabutan ni tulog ba ka bautismo plural name ba o kini ni ang gitawag og common noun karon kay common noun man o gisgutag plural name o tulog ba ka bautismo lugar among ipakita karon nga di gyud pud mi magdugang o modugang kung magpamatod mi about sa bautismo. Kay nganong among gipadayon ni para mahibaw-an nga daghan ra ba ang bautismo nga gitudlo sa Biblia? Kung kami man giaber nimo no matter diha niya na ang amo lang nga ika-explain lang gyud namo sa gitudlo ni Master namo. Niya among ipakita ang previous nga pagpamatuod nga dili gyud mi magdugang. Inyong pamatian. Na sa mua dili gid mi magkulang di pud mi magdugang kay gidili gud na una mabasa nato nga gidili ang pagdugang diha sa Deuteronomio 12:32 unya gisundan po diyon sa Deuteronomio kapitulo 4:2 og kini usab gisundan pod nga mabasa sa Proverbio kapitulo 30 versikulo 5 ug 6 nga naa diha mabasa nga dili gyud magdugang o magkulang sa mga pulong sa Dios lugar o sa nakasulat sa Biblia. O gawas pa niya na Reverend, mabasa usab ka na sa Jeremias 26:2 nga dili gyud magdugang o magkuha sa mga pulong sa Dios. Nya sa kinatibuk-an ini atong makita nga ma-display na to para madumduman nga dili ka magdugang sa iyang mapulong o dili ka magkulang. Pero ang kumplito gyud niya na tungod kay kalakip man ang pinadag 22:18-19 lugar sa pagpahigayon niya na busa sa kinatibuk-an nga nahibalo gyud mi nga gidili ang pagdugang atong basahon Brad Kenneth ang nakasulat sa Biblia nga sa bag-ong tugon nga gidili gyud ang pagdugang o gidili pud ang pagkulang. Atong basahon rin diri sa Pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 hangtod sa 19 ang gingon. Akong pasidaan ang tanan magapatalinghog sa mga pulong sa propesiya niining basahona kung adunay magadugang niining bisan unsa kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gihisgutan niining basahona ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya magataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi o diha sa balaang syudad nga gihisgutan niining basahona. Atong nakita nga katong mga gipang display nato sa unahan nga mga bersikulo o kapitulo pagpriba kato nga daghan lugar gana. Pero sa gikumpleto natog basa ang kinilang sa bag-ong tugon.
para mapakita nato nga kung unsa man di ay ang mga propesya, mga pulong nga nakasulat sa mga basahon nga mga propesya o tagda, dili gyud magtaktak niya na o magkulang lugar. Kay kung magtaktak ta, diha sa kahoy nga naghatag og kinabuhi og diha sa balang syudad nga gisgutan nining basahon na, wa na hinuntay bahin nga madawat kung atong taktakon ang mga pulong lugar niya na. Manang giingon namo sa nangagi natong pagtuon nga imbis do na tay madawdaw sa sistema nga ingon na nga pinulungan matud pa nila, wa na gid hinuntay madawdaw. Mo nga sa bersikulo 18 o balikan ta, gidili pod ang pagdugang sa mga pulong sa maong propesya sa mga basahon. Kay kung magdugang kanya na, una-una dugangan daw sa Dios ang mga hampak nga madawat nato nga gisgutan sa mga basahon kung magadugang tag mga pulong. Kung huna-hunaon nimo kung dugangan tag hampak, na day hampak day mapaabot. Dugangan na po din kag hampak kay nasayop ka. Musa, kinahanglan di ay gyud nga walay sayop para walay hampak. Kung masayop man pod, o niya nagdugang na pod ka, nadugangan na po hampak. Manahigalang friend Anino Gilde nga dili gyud mahitabo nga buhaton namo ang pagdugang. Atong napatalihugan ang previous nga kibali mao'y among gihimuan og pagpahayag lugar mga kaigsuonan para mapakita nato nga kining dili gyud may magdugang. Karon ang among pagabuhaton kay nag-ingon man ka nga tulog bautismo o tulo baka bautismo. Ato ning sundan ang mga gipahayag sa Biblia, sundan lang po ninyo me, ha? Muna mong hangyo. Unang-una, sa panahon sa Israel, dunay ilang bautismo sa panahon sa katawhan ni Yahweh o kon Jehovah. Pero lain ang ilang bautismo sa panahon sa atong Ginoong Kristo, higalang Efren Anino Guhilde. Unsay priba niini Brad Edmar sumala sa Biblia? Narib ang prueba itong basahon ng Biblia sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 10 versikulo 1 ngadto sa 2. Ingon ang atong mabasa, mga igsoon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahianha sa ilalom sa panganod, og silang tanan milatas sa dagat, og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod og sa dagat. O nakita nato kung balikan ta ang gisgutan sa bersikulo 1. Nag-ingon si Apos Pablo sa pag-explain niya sa iyang panahon na og nasayod siya. Pero dito sa Old Testament kung basahon nimo, wala giingon nga bautismo. Naday pag-explikar nga ang katawan na sa Dios mo'y mo pasabot nini sama ni Apos Pablo. Di ba kung sabton pagdugang na kini kay original gikuha dito kini kasaysayan pero wa ignatong bautismo. Pero sa pagpasabot na mga igsoon, but ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan nahiana sa ilalom sa panganon og silang tanan milata sa dagat. Kay mao man tong panahon na nga gigukod sila sa mga sundalo ni Paraon. Gibuak kani ni Moises ang maong dagat. Pero sa paglatas nila nga nailalom sila diha sa panganod og silang tanan milatas sa dagat sa bersikulo 2. Unsay gipeg ni Apostol Pablo? Og silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises. Si Moises di ay ang nagpahigayon adto kunayng bautismo. Pero si Moises bay naghatag adtong dagom o adtong dagat? Dili. Busa diha kuno sa panganod og sa dagat gikabautismohan sila kang Moises diya sa panganod ug sa dagat. Di unang bautismo to kung atong kintahon na karon. Kini si Moises sumala sa Biblia brethren. Unsa kini siya nga matang sa pagkarasa nga mo'y nidala sa bautismo sa panganod ug sa dagat sa panahong Israel wala pa ang atong Ginoong Kristo magpakataw brethren unang hugna sa pagpangalagad. Atong susiyon sa Biblia kung unsang matanga sa pagkarasa kini si Moises Reverend sa Buhat kapitulo 7 bersikulo 20 ngadto sa 23 ang pagbasa giingon. Og sa maong panahon natawo si Moises og siya matahom gayod sa atubangan sa Dios
og sulod sa 3 ka bulan siya didto alimahi sa balay sa iyang amahan. Og sa gikasalibay na siya, gisagop siya sa babaeng anak ni Faraon, og gimatuto siya ingon nga iyang kaugalingong anak. Og si Moises gitudloan sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon, og siya si Moises makagagahom sa iyang mga pulong og mga buhat. Og unya sa nag-edad na siya kapatan katuig, misantob sa iyang kasing-kasing ang pagduaw sa iyang kaigsuonan nga mga kaliwat ni Israel. So di modo Reverend, kung sang rasa kini si Moises, kaliwat ni siya sa Israel. Okay, sa nining gibasa nimo brethren nga atong kuhaan og pagtagad, sa nag-edad na siya og kapatan katuig 40 lugar. Nasantop siya ang una o sa iyang kasing-kasing nga duaon niya ang iyang makaigsuonan nga mga kaliwat ni Israel. Pag iyong kaigsuonan kaliwat ni Israel, matang siya sa rasa nga gitawag og Israel. Og si Moises sigalang iprin-anin og hilde nga mao'y nagdumala lugar ni atong panganod og diya sa dagat nga isip na bautismo nila sa diyang paglatas sa mga Israelinon. Sa pahayag kana ni Apostol Pablo, si Moises aduna usay mga nagsunod kaniya nga mga gihimo nga tigmantala sa matag dapit o sa matag lungsod. Ang puriba ni Brad Edmar. Aniya, Reb, akong pagbasahon ng prueba. Sa Buhat, Kapitulo 15, versikulo 21. Ingon ani atong mabasa. Kay sukad pa sa karaang kapanahonan si Moises, adunay iyang mga tigmantala niini sa matag lungsod. Sanglit ang iyang mga sinulat, ginabasa man sulod sa mga sinaguga, sa tanang adlaw nga igpapahulay. Kung mao, gitinaw nga kining Moises nga atong nabasa nga nagdala sa katawang Israel sa paglatas sa panganod ug sa dagat, ingon nga kadto ilang bautismo higala o naning pagpakadayaga. Aduna siya'y mga tigmantala sa matag lungsod. Kanang isgutan nga adunay iyang tigmantala, mura siya na nag-iya og mga magwawali ba. Nga gisangon sa diya kaniya nga siya ipagdumala. Og ang iyang mga sinulat ni Moises, aduna po siya mga sinulat nga gisalig sa Dios kasi pasulaton, ginabasa daw sa sulod sa mga sinaguga sa tanang mga adlaw igpapahulay kay ni atong panahon ang katiguman nila adlaw Sabado kun adlaw nga igpapahulay. Nakaron kini si Moises usab gihimo usab kini sa Dios nga pangulo og leader og manluluwas. Ibindo nga dili siya gyud Dios pero sa record sa Biblia manluluwas siya. Unya pangulo kanang punuan o maghuhukom. Pero taliwala nga Dios ang nagtulo kanya nga pangulo o leader o maghukom. Dili kita makapaabot nga wala na gyud mosupak. Kay kung supakiro gyud ka bisag pag itulo na sa Dios, masina ka o di ka gusto, di gyud nimo ilon. Unsay puriba ni Brad Deber, sumala sa Biblia. Ni Are, batong pagkabasahon sa Buhat City, versikulo 35, ingon ni ining nakapahayag, kining maong Moises nga ilang gisalikway o giingnan, kinsa man kunoy nagtudlo kanimo, ingon nga punuan ug maghukom. Naagi yung mga dili mo sunod, pero kinsa di ay si Moises sa Dios, umatod pa din kini sa Dios gisugo, ingon nga pangulo ug manluluwas, pinaagi sa kamot sa manulunda, nga mitungha kaniya sa kahoyng talungon. O nakita nato, gi-question si Moises. Kining maong Moises nga ilang gisalikway. O, pagsalikway, wow, ganahi. O giingnan. Muraan ba ni nga, anong sa mga Moises nga, o nag-Amerikana mas Moises, wa na may usab-usab ka sa Amerikana, oy. Ha? Ya, labihang baka kuna, maingon ka nga, magwali dito, pero naaraman ka sa maong dapit, nagwali-wali ka na bang isalikway, mabisa kung sanay, una-hunaon sa kaatbang ba? Murag parehas na mo ba nga gibuhat ni Aquilino Valencia? Diin sila nagwali dito sa DXDN sa Tagum City. Pero ang tinuod, nara na sila. Kaya liso man sa kahit ako yun ang inon nga, dito yun na sila sa Tagum. Kaya ang tanan nilang wali, gipanghatod ang ilang record. Bisan dinis diwaili. Nya, niingon, kinsa magkunoy, nagtulo kanimo nga mahimo kang punuan. O punuan gani, leader na. Og maghukom. Mudala siya judgment. Di kung gusto si Moises nga doon na iyang expelled, ma-expelled. Kaya maghukom naman siya. Nag-question siya, kinsa nagtudlo ni mo, ana? Pero sa Biblia, gito ba? Kini siya Diyos gitudlo, ingon nga pangulo, og
manluluwas. O, nakita nato, Diyos ang nagtulo kaniya. Kung ang pagkamaghukom, mas gamay pa na kay og maghukom ka, di man na ingon nga manluluwas na ka. Pero siya manluluwas. Ha? Include na ang pagkamaghukom. Unya, punuan. Pero sa iyang pagkapunuan, wa na balangyod po siya sa likway. Gisalikway. Igalang Efren Anino Guhilde. Sa mga taong wala makasabot. So kung husto tag panabot, di ta mo kuha atong wa sa hustong panabot oy. Unsa po nang magtanaw-tanaw putas Amerikana nga way ilis-ilis. Ya di ka kaybaw nga abot lang lain man mong magkumparar sa atong ipangsakyan. Pero magsulti lang puta nga natay sakyanan. Na kung nakapalit tag sakyanan Valencia, di na lugar nakapalit og Amerikana og otro. Unya giganahan may itong region ang among gusto. Ya, lugar para gyud mailhan nga kuan pagsabot lugar mi, brother, imo pula. Amerikana, imo meron itom. Ako blue, imo kuan green. Kaya may magbuot og color. Di ba sabang kay sa pananaw sa mga mata? Kay og mao pa ningon unta pod ang kordero nga nagsunod man tong mga nagbistig mo puti sa sumo ba ninyo? Puti ba na? Kanang lain pong kulor. Hot na green, na itom. Tanang kulor ba? Sa muka na tanawon? Pero buhaton ta na reverend, sigurado gyapon mga komentaryo ni Valencia, wa siguro inunta mura mag rainbow. Klase pong color. Mura magkatong kanta nga Rainbow Connection. Someday we'll find it, the rainbow connection. Okay, basta gani magsukuhay na nga bila sa Biblia, 19:1 proverbio, gitawag nagbuang, magbinuang gini siya permintirep. Okay, sige. Padenta, higalang Efren Anino Guhilde. Ato nang nabasa nga si Moises, gidala niya ang katawang Israel latas sa panganod ug sa dagat, gitawag to og bautismo. Never nga mabasa nimo sa Old Testament nga nag-ingon si Moises, bautismo to. Una, kung nag-ingon man si Apostol Pablo, namutbot si Apostol Pablo ato, tawa man siya sa Dios. Amo lang gipadig nga matag panahon di ay dunay additional nga katarungan nga dili nimo mabasa. Kay kung si Apostol Pablo dili pa to katawon sa Dios, dapat dili nato akseptahon ang unang Korinto 10:1 og 2 nga bautismo na madayton nila. Na kung kato bautismo, di ba lumalabay lamang? Kay kung doon ay mamembro otro sa Israel, maingon ni po, Moises, ingon ni Apostol Pablo, og magkahinabo pa lang dito silang panahon, bautismuhan man kuno ang mga tao. Natabok na po tagdagat, Moises, para bautismo. Unya, may patungha na po ang panganod nga latason. Murag ingon na ang atong mauna-unaan, pero katong bautismo ha, nga ehemplo, umalagi lamang kato, dili kato continuous yun. Ha? Dili dumalayon. Dili dumalayon kay sa ilang ganing pagkakatawhan nga si Hiuba ang ilang gimantala. Pag-abot kang Kristo, di na Hiuba oy, si Kristo na ang gimantala sa tanang dapit Kolosas 1:27 o 28. Unya sukod nila sa pagwali nga di gid sila magwalig Espiritu Santo Hiuba o Kristo ra ang ilang iwali, di gid sila Hiuba. Ikaduhang Korinto 10:13-14 ang sukod sa ilang mga pagwali. Unya kini si Moises gitulo sa Dios nga leader og punuan og maghukom og manluluwas. Siya gihimo pod nga gipamug-atan ingon nga Dios. Unsay puriba Brad Edmar nga si Moises gihimo ingon nga Dios sa kapanahunan sa Israel. Ani Arib, ang prueba atong pagbasahon diri sa Exodo kapitulo 7 bersikulo 1 nag-ingon. Og si Hiuba miingon kang Moises, tan-awa, gihimo ko ikaw ingon nga Dios ngadto kang Faraon. Og si Aaron nga imong igsuon mamao ang imong manalagna. O nakita nato si Moises may igsuon og si Moises nga ang iyang igsuon si Aaron napagani si Miriam gihimo si Moises ingon nga Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia og si Aaron nahimong ingon nga malagna. Di pag gihimo ingon nga Dios dili siya Dios pero gihimo ingon nga Dios kay kung Dios siya duha na sila, si Hiuba pa, anang tungura. Kung nagtuo ka, Trinitarian sama na mo, di, napa si Kristo, napa ang Espiritu Santo, napa si Moises, di upat na. Unya ang ipakita, pagkanya, gihimo ko ikaw nga Diyos. Matod pagani, basta small d kuno ang gamiton, dili kuno na tinuod nga Diyos, Diyos kuno na. Nya, capital D man ang gigamit sa pulo nga Diyos dire. Di tinuod na nga Diyos. Busa ang pagtudlo, dili ta particular sa small letter o sa capital letter all the time. Kay kung
basta ikapital gani tinuod na gyud nga Dios si Moises. Pero kung gikapital man, tinuod pud na siya, pero dili Dios, ingon lang nga Dios. Mao na itiman-an. Nakaron ang atong buhaton usab, tungod kay si Moises nahimo mang leader sa Israel. Ang Israel mao na ang iyang katawan ug ang Dios mo'y nagtukod niya ng iyang katawan. Pagkakatawan sa Dios, walay balhinay. Di kay kung PBCM na sa PBCM compound, Barangay San Antonio, nabalhin dito sa Danau. Na padim na pod ila ni Hermoines Macraig Danilo nakwa. Dili ingon niya na ang gitudlo sa katawhan sa Dios o ang Dios magpilig dapit, ipermanente sila sa mga dapit. Sumala sa atong maipakita nga example. Higalang Efren Anino Guilde. Unsay priba, brother? Okay, ang priba, Reverend, basahon ako din sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 10, 24, ingon sa pagbayag. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel. Og magapahamutan kanila, aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit, og dili na mabalhin. Ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Klaro na to din sa akong gibasa, Reverend, nga ang Dios nagpili og dapit sa iyang katawhan nga Israel. Unya gipahimutan kini sa usa ka dapit nga dili na daw ni balhinon. Unya kining katawhan nga Israel, ang nagtukod nini mao si Jehovah niya sa bersikulo 24 akong basahon giingon. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehovah mahimong ilang Dios. Busa Dios si Jehovah diya sa Israel ug siya ay nagtukod diya na ug ang iyang gitukuran og dapit nga dili na sila mabalhin sa tupa ang ilang dapit maorag yun to. Permanente na. Permanente mao ang katawhang Israel. Di kung ang PBC mao gitukod ni Master, permanente ta. Ang mga ugok na malhin manhinos Danau kay na may nagpabuang-buang. Naasa man ang imong suportar ana. Kinahanglan man nagsuportaran sa pagpamatuod nga si Master Bay nag-usab sa iyang ngalan sa iyang pagkakatawan sa Dios sa panahon sa Espiritu Santo na wala kay nagingon mo gani si Master nga dili ipabungkag ang PBCM nya nagingon pas makaron kutlo-kutlo pagadi siya yang gigamit dito kang Claudio Divino nga gilansang na kuno ni Master ang mga tao sa PBCM kinahanglan di gyud kuno mangibot sa lansang anon sa man ka Claudio Divino nga nangibot mo kas lansang. Usa kami ang naibalo kay ang PBCM mao naibalo unsang pagpanira ni Master sa PBCM para nga dili na bukas sa pagdawat sa mga membro. Pero gisirhan ni Master sa banghilyo niya nga ang mga tao gyud magpabilin gyud sa PBCM. Kana mo'y gilansang ni Master sa tanang alimpatakan sa mga PBCM ambot yun sa nimo na pag-ibot. Claudio Divino kanang banghilyo ni Master wa gyud kakasabot di pang-ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM. Wa gyud kakasabot di pang-ibot nimo ang gilansang ni Master kay banghilyo nga magpabilin ka sa PBCM. Pero siya una nga nanaway, siya po'y nangibot. Busa, diha niya nang dapitan, nagdudami nga dili lansang, gilansang ni Master ni mo kay sayo na makang nakaibot. Pukpok, Reb, pukpok. Ug dili pukpok, tamtax. Tamtax. Alkirin. Nya siya po nagingon nga, og muguwa ka sa PBC magbasol. Og sa tanan nga nibiya sa PBCM nga musugot mo sa dili ni Ingos Master way pagmahay nga mag-una, way pagbasol nga mag-una, way pagbasol nga mag-una. Basin mag-abot ang inyong sipon og luha pag hinilak paubot ang panahon. Usa tanang mga membro sa PBCM wa gyud basolay, sila ra may magbasol si makarayo ngano sila'y nanggawa sa PBCM. Kay sa diskomunyo ni Master ang kaluwasan na lamang sa PBCM. Kung nakasabot ka na og sa pagdawat sa pagampo sa PBCM lang gyapon og sa pagdawat sa pulong sa PBCM lang gyapon dili atong inyong gikopya-kopya o gipakopya nga nakunoy panipas sus og birahan abot lang og motipas batong ibiran ninyo ay yung ikirapayas na dong nakaron balikan nato ang katawan sa Dios Israel nga mao ni sila ang naglata sa dagat og sa panganod nga gitawag to nila og ni Apostol Pablo nga bautismo to nila. Nakaron kay ang katawhan diin si Jehovah na himong Dios dia Israel man. Opisyal ba gyud nga pangalan sa katawhan sa Dios Brad Edmar nga kana gyud ang Israel Brad Edmar? Official Reb sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 ingon natin atong mabasa. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob.
nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Matinaw nga ang pangalan sa katawhan sa Dios gitawag og Israel ang imong pangalan. So kung Israel ang pangalan gitukod sa Dios unya gibutangag dapit kadi na mabalhin. Kung ang kapanahonan namo higalang Iprin anin og hildi kon ang Israel mao pa ni ang PBCM. Permanente ang PBCM og sa maong dapit. Permanente sa maong dapit. Dili di ay nga mulutaw pa nga naay padim. Dili di ay mulutaw nga doon na pa'y Danau San Misamis Oriental. Narigi di ay sa Barangay San Antonio San Misamis Oriental. O di wa sila'y kapudsanan, way pulos dili nakapasibo sa nakasulat sa Bibliang sistema sa ihemplo nga kimtang. Di man ni sila makabase ani. Di yun nila mabasyan ang ilang dapit kayo nini. Only ang original PBCM lang. Nakaroon, kung maghisgot ang katawhan sa Diyos ang Israel, pila ba kung Israel tanga katawhan sa Diyos? Kinsabay Diyos o nato, brother, sa atong kapananon, kung hisgutan nato nga nasakop kita o unang hugna sa panahon ni Yahweh o ni Jehova kining atong pagkakatawhan karon nga Israel. Doon na ba iliw nato nga Diyos o manluluwas? Oo, Reb. Mao si Ginoong Jehova. Walay laing ilhon. Walay laing ilhon, Reb. Mo na ito baglugar. Ni atong pagkabasahon sa Isaias 45, versikulo 21, ngadto sa 22, ingon nining nakapahayag. Ipahayag ninyo o ipagula kini. Oo, pasabot sa buta sila pagtingob. Kinsay nakapakita niini gikan sa kanhing panahon. Kinsay nakapahayag niini kaniadto. Dili ba ako si Jehova? Ug wala nay laing Dios gawas kanako. Usa ka matarong nga Dios ug usa ka manluluwas. Wala nay lain gawas kanako. Tumutok kamo kanako ug mga luwas kamo. Tanang mga kinatumyan sa yuta kay ako mauman ang Dios ug wala nay lain. Si Moises nga gihimong leader manluluwas. Pero ang giilapod nga Dios sa Israel diha na himong leader si Moises. Manluluwas nga Dios, busa magkuyog ang sinugo. Nga mutuo ka sa sinugo, Brad Deber, Brad Edmar, Brad Ron. Makaluwas tong sinugo kay ngano? Tungod kay nagsugo niya Dios man nga matuod. Pero nagpakasinugo ka, mutuo ka sa mini nga sinugo, mga kawatan, Di na makaluwas. mga tulisan, Kalaglagan ang paingnan. kalaglagan og Sa dili laag pagyod sa kamatuoran. kalaglagan og dili kaluwasan. Na karon mo na ang atong makita karon sa pagpili sa katawhan sa Dios ang Israel. Tungod ba kay sila daghan maong hinungdan nga gipili siya? Mao ning among katawhan. Mao ning akong katawhan ang ilhanan dali lang kay daghan. Mao ba na ilhanan sa pagkakatawhan sa Dios nga Israel, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Dili reverend tungod kay ang Dios kani dito man siya nagpili sa katawhan nga Israel nga jutay lang dili daghan. Busa di ay magpasiatab ta nga. Tinuod mi kay daghan mi. Daghan man mi, nya kay daghan ra bata Bradron, nya sila ra naglain si Bacarayo, gamay ra. basig Sa sila, kami tinuon kay gamay ra man mi dito sa Israel. Dili pod tungod kay gamay kay basig may gamiton ba Bradron nga gamay ra man mi. Sana ko reverend nga ang prueba nga ang Dios wala siya dito nga nagpili tungod kay daghan o daghan kining katawan nga Israel. Sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6 ngadto sa 7 basahon ako giingon, kay ikaw mao ang katawhan nga balaan alang kang Jehova nga imong Dios. Si Jehova nga imong Dios nagpili kanimo aron nga mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iyang panag-iyahon labi kay sa tanan nga mga katawhan nga ania sa ibabaw sa naong sayuta. 7. Si Jehova wala mahigugma kaninyo ni magpili kaninyo tungod kay kamo labing daghan kay sa tanang mga katawan kay kamo referado man sa katawang Israel mao ang labing jutay sa tanang mga katawhan. Busa ang pagkakatawan sa Dios wala magpasikad sa gidaghanon. Dili pod tungod kay gamay kay basig may gamiton ba Bradron nga gamay ra man mi. Sama ba sa Deuteronomio kapitulo 7 bersikulo 6 Oy, pero ang atong punto diya kay ang Israel man gipili dili pinasikad sa dagat. Ang Israel lang gyud pud ang giila sa tanang katawhan sa tibok nga yuta, sila lang ang may Dios katulang ang giila. Ug ang prueba ni Brad Edmar sumala sa Biblia nga ang Israel ang gyud mo'y giila. Sa Amos kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 2, pamatia kining pulong nga gipamulong ni Jehova batok kaninyo
o mga anak sa Israel, batok sa tibuok nga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto, nga nagaingon, kamo lamang ang akong giila sa tanang mga kabanayan sa yuta. Busa, pagaduaon ko kamo tungod sa tanan ninyong mga kasalanan. Busa, wapod magpasabot og katawhan na sa Dios dili gyud makasala. Pero makasala duaon sa Dios kay paninglan sa pagkasala. Sultihan nganong imon ang gibuhat nga gidili. Dili kay walay sala. Unya gingon kamo lamang ang akong gila sa tanang makabanayan sa yuta, daghang katawhan. Pero ang Israel lang ang may Dios ug sila lang pud ang gila sa tanang kabanayan sa yuta. O ang priba nga ang Israel lang yun ang may Diyos, brother. Ni ato pagabasahon Reb sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa ikaduhang hari kapitulo 5 bersikulo 15 ingon niining nakabahayag, ug siya mibalik ngadto sa tawo sa Dios. Siya ug ang tanan niyang kauban ug mianha ug mitindog sa iyang atubangan. Ug siya miingon, ani akaron ako nahibalo nga walay Dios sa tanang yuta gawas sa Israel. Nakita nato diha lang ta kutob, no? Wala daw Dios sa tanang yuta gawas sa Israel. Ang Israel lang po giila. Busa, kung ang PBCM higalang Efren Anenio Guhilde mauni ang katawan sa Dios, wala gyud Dios sa tanang yuta gawas lang sa PBCM. Sa ehemplo, kung mauni ang unang hugna nga Israel, pinaagi nini maaninaw. Kay hunaw-naon ninyo, mga mahal lamang tigpaminaw, nakapakadaghan nga pagtulunan. Kristo ang giwali. Kada usa nila nag-ingon, nga kami ra ba mao'y balikan? Sigurado ka? Mao na ang question. Kami ang tinong katawan sa Diyos, sigurado ka? Kay ang Israel, dili dawaton ang mga pagsimba nato og pag-alagad og magbantay tag kasuguan. Kay ang gipiyalan sa mga pakigsad ug mahimo kang anak sa Dios, ang Israel lamang ang giila. Busa kung karong panahon na mauni, kinanglan magpasakop ka sa Israel kung gusto kang mualagad nga mahimong manununod sa mga sad. Ang priba ni Bradron? Okay, ang priba rin basahan ko Roma kapitulo 9 bersikulo 4, ingon sa pagpahayag nga atong mabasa. Sila mga Israelinhon og nailaha ang pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ang pagsimba, ug ang mga saad. Busa matinaw nga mga Israelinhon sila pod na ilaha ang mga pagkainanak, ang kadungganan, ang mga pakigsaad, ang pagkahinatag sa kasuguan, ug ang pagsimba, ug ang mga saad. Ikaw wala ka sa Israel, wala kay madawat nga saan. Nagsimba-simba ka lang. Wa kay mapaabot nga mga pangako sa Dios nga tagaan kag kaluwasan. Og ang mga pakigsaad og mga kadungganan og kasuguan. Nagbantay kag kasuguan, bantay-bantay ka lang pero di man mo katawhan sa Dios. Useless. Useless. Muna ang gisgutan nato. Tungod kay siuban nining higayon na mao may ilang Dios. Siyempre, dili Espiritu Santo, dili Kristo ang iwali, si Jehovah gyud ang ilang iwali nining hugna. Ayan ang prueba, Brother Bang. Ano ang prueba rin? Sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ngadto sa 4, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehovah, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon, og walay kasalanan siya matarong og matulid. Busa mo ni ang iwali dili gyud si Hesukristo, di pud ang Espiritu Santo kay una maning hugna nga panahon sa pagpangalagad. Kay gibahim lan sa tulo ka dagkong panahon. Panahon sa amahan nga mao si Yahweh o Jehovah Israel. Panahon sa ikaduhang hugna nga pagalagad si Hesukristo nagtukod og iglesia, Mateo 16:8 og ang tawag Roma 16:6 iglesia ni Kristo. O garon sa ikatulong hugna nga panahon sa Espiritu Santo. O basta sinugo ka kay sa panahon kay Jehovah, ang iyang mga sinugo, mabasa na to sa ikaduhang Korintas, kapitulo 36, versikulo 15 o 16. Makita na to nga ang sulugoon sa Dios gitawag og mga manlalagna og ang maong manlalagna gipanamas-tamasan. Pero kining manlalagna og ang Dios apil na sa pagtuo. Ang prueba niya na
Brother, nga ang malagna ug ang Dios tuuhan. Ni ato pagabasahon Reb sa ikaduhang Kronikas gihapon, kapitulo 20 bersikulo 20. Ingon niini ang nakapahayag, din ang Dios ug ang manalagna patuuhan. Matud pa dinhi, ug sila mingbangon pagsayo sa pagkabuntag ug mingadto sa kamingawan sa Tekoa ug sa nangadto sila si Husapat mitindog ug mingon, pamatiya ako Uhuda ug kamong mga pumuluyo sa Jerusalem, tumuo kamo kang Jehova nga inyong Dios aron kamo mamalig-on, tuhui ang iyang mga manalagna aron kamo manag-uswag. Timan-an nga si Moises leader gihimong ingon nga Dios, manalagna usab si Moises, di tuuhan ang Dios ug tuuhan ang iyang manalagna. Tanawa kining giila nga mga laki sa relihiyon, si Eli Soriano nga matingata nga ni gawas nga di kuno siya patuhan, kalakip man og sinugo kaapil sa pagtuo. Ni atong patalinguan si Eli Soriano nga di gyud kuno siya patuhan, nog tinuod ka nga kompleto ka nagpagsabot. Di man nimo anaon pagpamatuod nga dili iapil ang imong kaugon sa pagtuo. Sinugo ka sa Dios, di ka tuuhan, diretso na lang sa Dios niya ang prueba atong ipakita. Pagdating sa doktrina, sino pakikinggan nyo? Si Manalo? Palpak yun. Ha? Si Kibuloy? Lalong palpak yun. Si Si Bilarde? Palpakan yun. Si Periol? Matakaw ng pera yun. Lahat ng pera sa daan, pinapakolekta nun sa mga alagad niya. Sino ang pakikinggan natin? Si Soriano? Palpak din yun. Sino ang pakikinggan natin? Si Soriano? Palpak din yun. Ha? Walang karapatan si Soriano para pakinggan. Isa lang ang pakikinggan. Ito ang sinisinta kong anak na siyang kinalulugdan ko. Siya. Have you noticed that? That is a singular pronoun. Siya ang inyong pakinggan. Sino papakinggan natin? Siya. Si Kristo. Meron pa tayong ibang pakikinggan? Di na dapat daw siya pakinggan. Nagkakamali ka. Kung talaga kang sugo ng Diyos. Ang Diyos ba nagbawal na hindi paniwalaan ang sinugo niya? Dalawa ang sinugo at ang nagsusugo. Kailangan dalawa silang paniniwalaan. Busa mga malamong tigpaminaw, higalang iprin anino guildi, among gipanghinaot nga nasabtan nimo nga sa imong gipangutana nga unang hugna sa panahon ang bautismo nila panganod og dagat sumala sa pagpayag ni Pablo. Ato ipadan ang uban pang porsyon kani mga tulo ba ka bautismo o natong among gipaden. Hangtod diha ang among ikalagad kaninyo, kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Unyo, og sa ngalusab sa among magtutulo, Dipayan Master Tomas D. Unyo Sr. og sa ngalan sa mga kauban nga ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. O kaniusab si Brother Edmar Libres. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang tangna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.